Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palami Drama. Mag-upload na po ta karon sa atong part 8 sa ana-ana episode. Kung sa dili pa nato sugdan atong drama, magpasalamat ay ko no kang Oscar Abayadog nga gapirmidyo ni siya o gapaminaw sa ako ang mga drama. Pirmi siya gasunod sa atong mga drama no. Salamat kanimo Oscar Abayadog. Di na jud ta kamalimtan kay pirmi ka gasunod sa atong mga drama. O, salamat kay bro. Ang una natong sindir si lalaki ni si Lino. Ang iyang istorya ani nga nag-asawa ni siya kanang dili makontento sa iyaha ba sa iyang pagkatao mao to nga iyang asawa nangabit. Matud pa niya nga maski unsa kabuotan daw niya ginuangan ra daw siya sa iyang asawa. So di namjoy nga na nga di kalikayan namjoy uban mga asawa nga magbinuang no maski buotan ang bana magbinuang yun sila kay tungod kay bigaon man no. O atong sindir sa kaduhan tong sindir nga babae ni. So ang panggipanganlan siya og Nila. Oh, ang tiyang ginaingon nga pait jud ay maminyo daw siya og usa ka lalaki nga matured na or tiguang na kay maproblema jud kuno siya no sa ibabaw sa kama kay kuha na daw di na makahimo kay tungod kay tigulang naman. So maabot jud ang panahon nga mangita kuno siya batan-on no. Mao to yung istorya sa kinatong ang atong sindir sa round 2 no si Nila. Og dili nato tas-on mga listeners ato nang sugdan atong ana-ana part 8 sa ana-ana drama. Ako si Lino. Ginaingon dili gid maayo sa kabana nga sobra kabuutan. Kaya sa asawa ka mahimong binuangan. Mao kini nitabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sa manguyab kang Irma nga anak ni Sitay? Oh, utay. Ibog ako ng bayana. Nagkita biginin na sa tindahan ni Dayna. Ug ako'y kumidyahan nga, mamisita ko. Usa iyang tubag do? Ging na ko niya, tay. Nga, zero ko na siya karon. Wa ko na siya uyab. Ug ingon siya nga, papamisitahon ko niya karong gabi sa ila. Oh? Uya lipay sa dayon ka? Natuloy, malipay ko tay. Dugan ako kung naibog ng babayana gud. Kanas Irma. Pero walang ko ka-intra. Kay pirmi mo kumaunhan sa uban. Daghan kay lalaking naibog niya eh. Huwag karong gabi itay. Mao na ni. Mag-ampo ko. Ngayon ako sugton. Kay kusugton ko niya. Pakaslan din ako siya. Kung masawa niya na ako si Irma tay. Wana. Magkaumagan ka. Magkaumagan ka gwapa tay. Lino. Ha? Mao kana Lino. Malipay ka kaon niya uban ako. Nga di naman ko virgin. Daghan na rabang laki nga miagi nako. Kon, kining... May nang magprangkahay ta. Kay di ko gusto anang unya na ka magpasol kon minyo na niya ta. Daghan na di eh? Oo. Hinoon. Wa may pagbasol nga maguna. Ang pagbasol at tumangginas katapusan, di ba? Kukanday. Okay ko na eh. Daghan na kaagi. Nindot na hawan. Magkainambid ta sud. Di man kakidaghan mga lalaking niagi nimo. Maino na no. Oh. Luwag na tundugahan sud. Daghan na makapila ko. Daghan? Mawalhibot na mong ipasabot? Oo. Kan ba? Daghan. Gilang. Aon sa magkadaghan. Naukir na. Balag daghan. Ukir na ko eh. Kira ko. Wahin noon gito makaabot og 30. Pero lapas 20. Kuya, unsa man? Okay ra nimong akong kasinatian sa kinabuhi? Lapas 20 no? Oo, kaabot og 30 pero lapas 20, mga 29. Usan lay ko ang... Tubag dayon ba? Kay kun okay ra nimo, magpakasal dayon ta. Kay gipulan ako sa kinabuhing dagaw eh. Sige na, sulti dayon Lino. Idag sa iyo pa nang kabot yung hukom eh. Misugot ka lang nga. Magkauya mo?
Sa naibaw ka ng daghang laking may agi niya? Wa ka mo 30? Ha, porbida no? May na kina Eh di ikaw sa gigangbang siya, porbida. Porbida, bugoon ka dong, bugoon ka. Mahal man ko siya, tay. Mahal man ko si Irma. Usit ko magsapayan sa iyang apan. Uban ganit ng babae, dagham kay mga anak. Pakaslan magay na. Kadap ka si Irma nga. Di na ko pakaslan nga. Wa man ay anak. Tinuod daghan ng lalaki may agi niya. Pero wa ka mo 30. Wa man siya anak. Wa man siya anak. Oh, pero may tinuibig mo! Usa na lay kuwang! Ikaw na, 30 na! Sa'yo, pagidi mo. Ngunit magkagsalin sa nurot. Anong naghang laki, May na, no? lahoy-lahoy. Tsukot man ka, no? Lahoy-lahoy. Nagdahan ka ng lahoy-lahoy. Di masangit. Way daplin. Uy, kapoy. Tugbok yung kang utok. Tawhana ka. Sunod si Mana inyong kasal? Bida, no? Pautanaan niya siya. Kung mo kasal ninyo, abang tilaw niya. Balag Sam. Okay na, okay na. Di ka mo atras? Ano matras mo ko? Mahal mo ko si Irma, tay. Uy, kung ako pa ikaw, no? Mm. Mas may pang atrasan lang taon, kalino? Pasagdi ko tayo kung gusto tayo eh. Porbida. Ikaw, nga na mabala ka man ka? May paywati kagi anak da. Samtang, huwag mo kay gasto, bisag piso. Ako ni gasto tanan. O lagi, do. Wa ko'y gastong kwarta, pero gasto ang akong konsensya. Bida yun. Uy, Anong tre. gasto may mong konsensya? Sina katilaw sa ka? Ay. Apil ka na wag abutin ta? Lagpas ang istoryahan mo tayo eh. Basta mahalin ko si Irma. Basta masugot ka sa dili. Mahimo mo na siyang umaga doon niya. Porbida, no? Umaga niya. Pabukbok na akong bayhana, ha? Pabukbok na ko. Ano? Bida. Sos! Ano ko? Umaga niya. Pabuang-buang kalina na akong bayhana. Wala, igom yun sa ako ba? Matay dili ba? Ha? Tay! Irma. Ikutasan ka? Oh, sige. Bailad-ilad ng bailad-ilad. Ungad sa diag maayo. Yung mga sango ko ito. Oh, sige. Irma. Hango-sango, sad. Naman lagi kapoy ba? Unsa man? Ikutasan na. Nalipay ka ba sa unang adlaw sa tong kasal? Nanti hawan kayo. Matunggal to tabanog. Nga. Wa ba mo sa pag imong pagtan-aw na ako nga di na ako virgin. Okay ra eh. Okay ra. Direct smile. Bisag. Bisan nun sa ha? Wa ko makatugkad. Tinlaw ma. Saan mo nang pagtugkad sa dilag mo nga? Mubo raman sa taon ng imong kuhit. Agwanta na lang diha. Ako Kung di na. ka makatugkad. Ako na nadautan. Oh, lain sa kay ako nga ang imo may mubo. Ako, agwantahon ta nang sa ka, oy. Kay unsaong kasal naman ta. Mauna na ron. Aksyon na kang bahay nga wa ka makatugkad sa kinihilaw man do, ha? Oo. Nga naman, lawom kayo, lawom? Lawom. Niya mabukog kuhit. Inat-inat na ni mo na, ano? Unsa ka man. O nidool pagkatay. Sumpayot at aling ato. Lapos lubot mo. Lawom kay tay. Irmahan ko na ko siya. Mahal ko si Irma. Busa, balag di ko makatugkad. Bahala na lang tay. Purbida gidi mo. Maori pagaynon nga ikaw ang bahala. O niya ikaw rasad gihapon ang kawawa. Nahinaya ka naman do. Turuntugok mangkong kag utok. Mo pagaw? Lo, aksyon na kagmahay gaw? O gaw. Kay, nakita mo na ako. Nga si Irma, murag, dili malipay na ako, ibabos kama. Yan, nagpanungudong og sulti na ako nga. Mangita ko na siya laing laki. Uy, kahanggaw gud niyang musulti siya anak nimo. Unya ikaw, sa may mo reaction sa diyang misulti siya anak nimo? Okay ra ka? Wa ko makatingog sa dang misultis Irma na eh.
Pero di tinuod nga mabinuang siya Kinagugma ko niya. Bisan di na siya putli. Pero nagugma ko niya. Busa, dili siya magkaya mo pagbudhi na ako. Dili ikaw. Unsa? Si Irma, dunay kabit? Pordida, mao na ya akong nadunggan nga mga tabi-tabi dito do. May kabit ko nung imong asawa. Unsa ka taong mo hilak? Sa una ka di man inanay mo hilakan. Karon naman kay noong naminyo ka. Unang nakabit pa na ako kasawa, tay. Ang awo di mga bet, kuha makunusok ko di mo. Mugbo ko no kay lusok. Ing natabitaw kang ayaw na bayhana. Supak bang ka na ako do, ha? Ala, mirisi na ni mo. Unsa? Tuwa sa mong bahay, gida ni Irma ang iyang kabit. Ay, ulag ikaw. Mong gianita dayon ka dinis imong trabahoan aron nga mahibaw ka. Sige na atuwa dayon sa inyo. Aron imong masakpan ang duha. Pagdali ikaw. Day, Irma! Hala! Nga nagabuhat ka man ini, Day. Buutan man ako, pero nga nagabuhat ka man ini. Pasilo ako dong. Pasilo ah! Nangita kog mas taas nga kuhit. Ikaw! Taas na yung ano? Ako magoy, nagka-virgin ni Irma, bro. O nga, magpangita gini siya sa akong address. O ba? Busa, pasayloan na lang may... Kung dili, minimo pasayloon, naroon ni mo, pasay ko mahadlok ni mo. Hindi na ba kong pistola, do? Ni Paltos. Nanay! Badayon naman. Mag-abot. Ingaw, miss, usag-usa. Yes, okay. Maduli, no? Okay na, inalagugutmon mo, datan mo bagaon. Padala ko reklamo Kay sino kay pistola ang kabits kong asawa. Ako nagpalitan ginununan, ipakaon ko sila. Nya ako nang gipasagdan Yangad ko lang sa langit ang tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nila, ginaingon, pait juday ning maminyo tag usa ka lalaki nga matured na. Kay ko nang iya haluyan na, kitang batanon pa nga asawang maproblema. Aw, mangita na lang gyud tag batanon nga makalahutay sab. Ang importante nga doon na tayo mapahungawan. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. Hay, nagkadaghan may mga tao nga atong gipangutangan ako Kuwang naman kay ning pensyon ni aning tatay nimo nga ibayad sa atong mga kautangan. Mao na diha nay. Patuyang ka man sa kog panugal anang masyaw gud. Laliman ka anang swertres, katulo ka mapildi sa kaadlaw. Kay may bulas buntag, hapon, unya gabi ang draw. Unya kusog pagyud kayo kang manugal og tong its. Mao man bitaw nga giatake to tatay's high blood tungod sa imong bisyo. O bitaw, sugarol ko. Pero kalois Ginoo, purebuyag, wa gid ko makasa sa akong pagkaasawa. Kay wa man gid ko mo enter anang pagpangabet. Para na ako, mas maayo ginang wa katanan anang bisyo ha. Masugal man o mangabit. Ay, kining nakabi nimo. Kimingaw na biyak kog laki. Kaminyoon biyak kog usab ay. Nay, ay gyutaw nay. Ay gyutaw po ning atong problema. Aw, kung magminyo ka man gani, pili asa nang dunay kwarta aron mabayran nimong tanan nimong utang. Unsa? Duha sa imong gipangutangan ang midangop nas barangay. Oo, nila. Ay, mawara bagi kong matubag barangay, Nanapay laing duha nga akong gipangutangan nga mo ato sa kunos barangay. Tabangit ang kunakbe. Unsa man tayo ako ikatabang nimo nay, Pila naman tayo akong sweldo pagpatrabaho? Minimum raman taon. Si Manoy Pidoy nak, kurtahan kay ito. Si Mano Pidoy ba? Unya? Ay, lakato na kurtahan kay ito. Ibog ito siya nimo nila.
Sige ra gitog ingon ako ay nga kun imo kuno siyang sugton panghasawon ka kuno dayon niya. Uy, buyag! Katiguan nato niya, Nay, uy! Mutuskig pa ka tong iya? Uy! Ay mutuskig pa na oy. Mutuskig pa taon oy kay sige ba naginom og vitamins. Ako sa panihion nak ha. Ako sa ingno na papamisitahon ako sa nimo nak ha. Ikaw lang uri ito bang, Nay? Di ko niya, Nay, uy! Kusayo sa na ito mabiyuda na, uy, kung kani ako mabana. Ikaw li pamana niya, Nay. Kay gimingaw ka man ka og laki. Unsa? Oh nak, naa si Mano Pidoy sa silong. Kanaugan na kaw. Kay ikay tuyo. Sige na, sige na. Di ko, oy. Ikaw ito bang dito kung gusto ka? Nila. Ani ko din ni Maminaw silang panagsultihan. Makita na ko sila din eh. Uy, hala. Balhipuon man sa degdughan ni Manupidoy. Nagpulo siya nga pinaukab ang ibabaw sa tughan og busok sa bukton da. Nindot pa man day ng tiguanga. Mura og kuskan og makalahutay pa. Unya, kwapo sad baya. Unya, may pagkabigkaon sa dugnaw. Nana, miduol na niya sa nanay. Hello, Pidoy. Sorry ha. Nalangay ko gamay. Naligo pa ko. Simot ako. Humot na kaayo ko. Nganong ikaw may naligo? Nga, di man ikaw nga kung tuyo, Petra. Si Linila man ang imong anak nga kung nagustuhan. O kung sugton ang ko niya, ihatag ko niya ang tanang kapitso sa kinabuhi. O hatagan pagod na ako siya og daghang anak. Kay kusgan pa ko, rawang. Baka himo pa kong daghan. Ay, ako nalay pangasaw, Pidoy, be. Busok pa man sad ko ba? Nay, bisag imo pang testingan og hikap, oh? Tanaman ni akong pa. Di ko ni mo ay. Busok pa kayo, oy, nihubag pagod ni. Kay baho na kag angso. Sinila ang gusto ko. Hatagan ka og dakong kantidad. Petra, kung tabangan ko nimo nga mahimong asawa ang imong anak. Pidoy! Nakabati na ika sa among panagsulting Pidoy, nak. O, Nay. Ug hatagan ko na kaniya og dakong kantidad basta kaming magkadayon. Di ko na siya nimo kay baho kag angso. Makalagot kay tigwa nga, oy, nawayon kayo. Ngano nakaingon ka siya nga baho kog angso? Nakasimhot ba ka siya sa akong ulo? Ayo! Petra! Uy. Ayo! May nanawag man silong, Nay. Ang! Kaysa nang nangita ni Nanay Petra. Kuan, barangay tanod ko day. Si Dolpo ba? Oh. Pagumang ko ni Pido, may da akong sumon para ni imo nanay nimo. Kaya haka, mo na anak, mo na. Gipadadaan akong sumon sa barangay. Yeah, sumon? Bahay na yun na sa kuutang. Nila tabangin taon ko, nak. Tabangi ko. Nila ko gustong mapriso, nak. Tabangin taon ko nila. Mao ba, Dolpo? Mao na nila. Duha ka sumon ning akong gida para ni nanay nimo. Doon na pailaing mireklamo ganiha, duha sad ka buok. Ang iya gihapon ko nung kuan pangutangan ba. Dili gani siya mo atubang ani, mo apilar sila. Busa kinahanglan nga iya ning masitol. Di man matubang sa nanay ni mo, uy. Ambi na lang ng sumon, be. Ako na lang na ipakita niya. Sige. Ikaw na ipasabot niya, ha? Kwartahan pala unta koron. Ako lang untay bayad sa tanan niyang utang. Basta magpaduo ka lang ako og kalima, okay na? Oh. Bisa ka na po, Papuldo. Ha? Basta magkahatag sa kanakong 500,000. Kadako sa nang imuha, oy. Dili na mahangyo og 20 pesos, day. Sabi niya, ay, sibat na to, Puldo, oy.
Kaya pamuting-ting sa day. Ha? Hapit na bila manambo ng imong mayor diha. Katapos mo nagyan mo day. Sige, rin ako. Saon naman lang din ako sa nanay, uy. Kalapad, besa kong uaning iyang mga utang, uy. Tinuod ka, day? Ha? Tinuod ka nila. Musugot ka na lang nga magkauyab mo sa manupidoy. Ha, nak? Aron maimpas ng tanan ni mong utang, nay. Hala, largahan ko na lang nas manupidoy. Basta mo saad sad ka, ha? Nga di ka nagyod manugal. Sorry din ko ba? Kana ang gusto ko mabati gikan ni mo, nay. Oh, day. Dili na ko manugal. Laki na lang. Unyang ako ang pangitaon. Ha? Ug salamat kay day nga minsugot ka ng nipidoy. Salamat kaayo. Swerte ka kay kwartahan ka, Pidoy. Kay kundi pa, igyod ko masugot ni mo. Tiguang na baya ka. Gustuan pa ko dayo eh. Nakuha pa ko kadaghan oy. Bira ko na, be. Ay. Kakuha man ka ka. Hala! Halasad. O, sagod na. Itugnaw na. Galit pa nagtiko ko. Ano na? Kakuang galing ako aoy. Kaya magamat day. Iahak na. Day, amami dayon ka. Murag gidangat. Magpaamaam pa di ay na. Baya, no? Kaaya lang hambog ni mo, Pidoy da. Di ka man day magkahimo. Uhuna rin kaayo ni mo. Di rin gadako ni mo. Kagatikoko na. Labot, ani. Di ko pa labot ini. Ngun ni adto ang nahitabo sa unang gabi sa inyong kasal, nak. Unay, uy. Nagkahimo man to usa ka round speed, uy, pero pertis ang dugayan, ay. Natagbaw ko am-am. Mapay di pa kay kuhanas anang butanga. Nakasugat gad hinuon kog humok na. Ikaw man dyan nakaingon na ninay ba? Kundi patungod nimo, di ko makabadag tiguang. Nila. Abi na kung dili ka motunga sa tong gikasabutan. Salamat hanga ni Aka. Kana tungod kay wa umalipay sa kumbanang tiguang. Ug ikaw, magkahatag ka man ka sa kung gikinahanglan. Pues, largahan ta ka sa gusto mong mahitabo. Mahatag na ko nimo ang tananday. Kung kwartang hisgutan, makahatag ko nimo. Kung sex, samot. Kay mas bata ang ko kay nimo. Kun Mas mao, batan ang pamangko, di ba? Tana Berting. Dad ako sa dapit nga mabugnaw. Sige na, Berting. Maunag yun ni Ting. Amo na gini. Sige pa, Ting. Tagpawa ko, Ting. Ko nimo ang langit. Unsa? Mabdos ka na dahil sa akong anak day? Kurat-kuratan man tani mo, Doy. Ang lipay, ko na lipay. Nasuko ka, nalipay. Di ka na kayo. Lipay ko day? Doy, mabdos na ko. May anak na kong umaabot. Unsay ako good. Atong guha day. Ay, salamat. Kaya sa katapusan, higayon, nakabato na gagtaog anak. Kay. Bunan pa na ito og dagan, ha? Panganak og dali. Kay sundan dayo na ito. Human ko mga anak, na mabdos sa dayon ko. Tingi payas ti kuwang kong bana. Nagtuo man siya nga siya amahan. Aban dili si Pidoy ang amahan sa akong mga anak. Ako'y naluoy taon sa tiguwang kong bana. Ug mao to mga listeners, no? Atong part 8. Atong sa first round, no? Luoy kay si Lino. No nga. Dili daw kaabot ang iyaha, no? Ay, ilalom na daw.
Joker po no, kayo. O atong sindir sa ikaduha, si Nila, no, nagbinuang po siya sa iyang pag-asawa kay tiguang naman iyang nabana. Atang-atangi mga listeners, atong part 9 sa naana. O daghan kayong salamat